Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta sa to, "Himaya ug pagdayeg hangtod sa kahangturan." Kinsa may gipasabot ani nga tagaan natog himaya ug pagdayeg hangtod sa kahangturan? No, automatic dayon mo kahibaw gyud mo nga Ginoo, wa gyud nay problema. Pero unsaon man nato pagpakita nga ang himaya ug pagdayeg gihatag gid nato sa Ginoo hangtod sa kahangturan? Unsaon man da wa na mo tingog? Ingon-ingon dayon, himaya ug pagdayeg hangtod sa kahangturan. Napataan ni, "All praise and glory to you, O Lord our God." Ha, isa-isa pas kamot, sayaw-sayaw ana, may kay tana. Pero inig pangutana, unsaon man nimo pagpakita in a concrete way nga konkreto gyud nga ang imong gihimaya ug ang imong gidayeg ang Ginoo? Ha, kaning usas mga examples ani, kani sila si Daniel ug mga kauban sa unang pagbasa, kaning upat ka batan-on nga mga Hudiyo. Unsa may ilang gipakita? Wa gyud sila mukaon sa gihatag sa hari nga pagkaon, katong gitawag og harianong pagkaon. Kanindot ato kanang pakanon ka ba sa harianong pagkaon, kadakog dungog nimo ana, di ba? Pero unsa may gibuhat ni Daniel og iyang mga kauban siya, kaning gihatag sa hari nga harianong pagkaon, supak man ni sa atong pagtulunan unsaon pagsimba ang Ginoo. Gidili man is Ginoo kining maong mga pagkaon og ilimnon ana. Unsa may ilang gibuhat? Giingna nila ang tig-atiman nila, "Ayaw lang mi pakan-a ana." Kadakong dungog nimo ana, di ba? Dako kay na nimong dungog oy, sinangka pagkaon gyud sa hari mo'y ipakaon nimo. Kita gani, imbitaron tag mga dagko nga okasyon, sa diin man ka gitreat sa imong katong nag-imbitar nimo, sa dito mi sa Eat All You Can sa Marco Polo. Isa, ala ka nice good ninyo. Kamo, diin man mo? Isa, diha ra mis ka ng Ramos ka na diha mga larang. Isa, uy, kaluoy nimo oy. Diha ra kas Ramos ka ng mga larang. Lami ba ya sa di mas lami gitu sus Marco Polo good. Ikaw, diin mo sa ka dito mi Shangri-La. Uy, ala ka nice good ninyo. Ana. Dako kay nang dungog, labaw na gyud ka pagkaon ginis hari, unsay gikaon sa hari mao sad na inyong gikaon, kay gitrain na mo nga mahimo mong mga assistant sa hari. Pagkadako ang dungog ana. Pero unsa may gihimo ni Daniel og mga kauban sa dili, ang Ginoo gyud among sundon, dili ang hari. Ah, no, nindot no, wa man mo'y klaro. Pero karon sa atong kalibutan na tagaan lang tagpabor sa kalibutan, kalimtan dayon ang Ginoo ana. Side bit lang ni Brad, ari lang talingko diri atbang Brad, kay mura mo dihag nangiglain ana to pa rin na dihag lingkod ang mga buotan. Very good mao na siya. Kadto nganong dito man sila lingkod sa kilid? Ako maning pagbuot, ganahan man ko diri ana nya. Karon niingon ko diri lang lingkod, nibalhin sila. Oh, ilang gihatagag dungog og pagdaig ang Ginoo, dili ang ilang kaugalingon. Ah, di ba? Pero kamo, pabalhinon ta mo, sa akong hunahuna jutay ra kay mo balhin, no? Kay buot ka na yan, kita lingkod din, lingkod kita diya kana lang paglingkod, di ba? Gihisgutan sa nang Kristo, kung kamo mo tambong og kumbira, ayaw mo pagpili og lingkuranan, huwata unsay gisulti sa nagkumbira asa ka palingkoron niya. Sa may akong gi-role dinhi, maningkamot ta nga anhi gid ta sa duol sa altar niya. Unsa may kolom nga pinakaduol sa altar? Kaning duha ka kaning kolom ana, diha lingkod niya, sikit yun nga ri. Pasabot kung naay bakante sa imong atubangan nga space, diha ka lingkod. Tanawan kamo, di ba? Daghan kayong bakante nga spaces sa inyong atubangan, di mo motupad, lingkod dito, ano may lingkod. Nga naman, ako maning pagbuot. Nya karon, kinsa na may imong gihatagan og dungog og himaya? Ang imong kaugalingon. Muna sa atong ebanghelyo, gidayeg ni Hesus og iyang gideclare nga ang nakahatag og dakong kalipay sa Dios, gani ang giconsider sa Ginoo nga pinakadako og nahalad panahon sa ilang pagsimba didto sa templo, mao ang biyuda nga kabos nga nihulog og duha ka dako. Ang uban nga mga dato naghulog og daghan, dagkong kantidad, kay 10% man to ang ilang role, 10% sa imong income. So dunay mga dato nga nag-income og 100,000, pila may ilang gihulog? 10,000. Sus, ako dinhi makadawat kog envelope nga gihulog diha sa kolekta, 10,000 ang sud mo, ingon ko, "Ay, praise the Lord, praise the Lord." Inig kadawat na kog pila lan, 2 pesos, moingon dahil ko, "Tuga-tuga mo sa offer." Di ba kasagaran ana tay tuga-tuga, tuga-tuga pag yung offer, 2 pesos, unsa may mapalit ato ng 2 pesos eh? Ana katog yung 10,000, kani kani 1,000, yes, 1,000. Pero ang Ginoo lahi. Ang nanghulog og dagko kay kantidad nga amount, way bili. Unsa may nakit-as Ginoo nga pinakadako? Ang biyuda nga nihulog og duha ka dako. Ngano man? Ang rason mao kini. Ingon siya dire, kay ang uban naghalad sa sobra sa ilang bahandi. Kanang 10%, sobra ra na, kay niya manako ang pila man? 90%. So ang Ginoo, akong tagaan og 10 pesos, di anakong 90. Okay, kinsa may mas dako? Kinsa mas dako og ikuptan? Ako. 90 pesos kuning ako, yang ihatag nako sa Ginoo 10 pesos. Ana. Pero ang biyuda, matud pa ni Hesus, iyang gihulog ang iyang gisaligan aron mabuhi. Pasabot ang iyang igpapalit og pagkaon adtong adlawa ug mao ra gyud iyang pagkaon kay kabos man kay siya. Gihulog niya tanan, 100% ang iyang gihatag sa Ginoo, 100%. Lingi ay montupad ay nakaron sa kolektaron, ihulog nimo ang imong 100%. Ana, 100% ihulog ko no dire. Pananglitan ron og naa ka dihay 2,000 sa imong pitaka, 2,000 unya ang imong ihulog sa kolekta 5 pesos, pila man na ka percent sa 2,000 ang 5 pesos? Wa gani kaabot og 10%, kay pila may 10% sa 2,000? O 200. Og muhulog kag 200, basig magpanglingo na ka, "Hala ka dako sa dani, uy, di ko muhulog og 200, 20 pesos lang oy." Yan nya ihulog nimo 20 pesos, pila man na ka percent sa 2,000? 1%. O tanawa, wa gani ka kaabot og 10%. Pero ang biyuda, 100%. Mao na kinsa ninyo dinhi ang muhulog karon og 100%, mupakpak ang Ginoo? Yes. Ana, hastang pari galisod og hulog sa 100%. Oy, mga buangon kay ta. Nya unsa may translation ani sa atong kinabuhi? Kanang gisulti ni Kristo. Saulog man tag Cristo Rey or Christ the King gahapon o karon, part pa ron sa Christ the King Week. Unsa may gisulti ni Kristo? "Kung mosunod kanako, biyai gyud ang tanan." Mo nay iyang giingon. "Ako gyud maoy sentro, kay di ko gusto nga mahigugma ka sa imong papa, imong mama, imong igsuon, imong asawa, imong mga anak, ug sa imong balay, sa imong kwarta, ug sa imong kaugalingon labaw kanako." Gusto gyud Ginoo siya gi number one. Siya gyud maoy tagaan sa himaya ug pagdaig, dili ang atong kaugalingon, kay kung kuptan na nato ang dakong portion sa bahandi nga hinatag sa Ginoo nato, unya ang atong ihatag sa Ginoo kadto na lang sobra, magsige na tag daig sa atong kaugalingon. "Ako na gud ni, ako na gud ni." "Hala, kadako na gud ana imong balay." "Ako na gud na." "Hala no, kapobre ninyo sa una, kadako na nimong balay." "Naningkamot kog eskwela day oy, naningkamot ko. Sus, gi-fight gina na kog maayo. Tanawa karon, CEO nako sa among kompanya. Gasugod ko kog clerk." "Hala no, from rag to riches gyud ka. From rag to riches gyud. Hala, you are one of the models gyud in our society." Hain naman Ginoo. Wala na. Karon ang gi-feature sa social media kana yung mga successful persons. Kinsa may gitawag nilang successful persons? From being very poor to become very rich. Ang mga tao nga hapit way gikaon, unya karon purti ng datua, tag-iya nagdagko, multinational, multi-billionaire nga mga kompanya. Mauna na sila ang mga gitawag og mga models in society. Hain naman ang Ginoo. Wala na. Wala. Kami sang mga pari, magtanaw sa ni kana siya no, ordinaryo ra ang pari sa una. Karon cardinal na. Nakadindot no, kanais niya. Oh, humble biya kay nagbeginning ng paria, pobre kayo na, lakaw-lakaw ra gyud tao na adto pa na ma-assign sa mga island-island ana. Nya karon tanawa, bishop na. No, kanais no. Kumusta ka tong pari nga wa gyud ma-assign og syudad? Tua ra gyud gatuyok-tuyok sa gagmay kay mga parokya. Tua ra gyud gasigig serve aning mga tawo nga nagsigig tanom og kamuting kahoy, gasuot-suot anang mga banwa, saka anang mga bukid nga purting tag-asa, peligro pa kay kag matumba. Gikas pagka-ordain, tua ra gyud ito gatuyok-tuyok. Unsa may itawag usahay? "Ah, wa man ko na, di man na siya fitting diri sa syudad." Di man sa nakamao kay mo in English ng paria, makuan man na diri, mauwaw man na diri syudad, adihala na kay di kay nakamao mo in English. Luuya no. Pero ang pari hatag tanan, siya pag mo muatiman sa mga kabos. Sa matas Ginoo, kanang paria labaw pa nas obispo, labaw pa nas kardinal, labaw pa na sa Santo Papa. Kay gihatag ang tanan. Wa na aron dinhing paria, wa siguro gyud ko anang wa na dinhi sa inyong atubangan. Ah, na siya. Nya kana mo'y atong tan-awon. Nya unsa may mahitabo? Mahimo na siyang malipayon og kontento kaayo. Wala ka nang hahanapin pa. Kay ngano man, misud na nimo ang gingharian sa Dios. Mao nang ningon si Kristo, "Bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa Dios." Ang gingharian sa kalinaw, ang gingharian sa hustisya, ang gingharian sa kaputli, ang gingharian sa gugma, ang gingharian sa kasantos og katagbawan sa kinabuhi. Dili na mapalit og kwarta, dili na mailisan og gahom og authority. Tanawa ang atong mga leaders nga mga successful, nahimong mga senador, congressman, sa pana, presidente, vice presidente, mga mayor, mga gobernador, mga barangay kapitan, barangay konsehal. Gitawag man ni nato silang mga successful people. Di ba? Pero tanawa, siging away, siging away, siging dinautay, siging dinautay. Naa say daghan nga successful kayo, top notcher pa gani sa bar exams, sa board exams, mga top notcher kayo. Pero karon naa sa state of depression. Nga naman, wa nila dayga ang Ginoo, wa sad nila halari ang Ginoo sa tanan nga naa nila. Kana bang makaingon na gid ta at the end, "Ginoo, ikaw ang tag-iya aning tanan. Sugo ako unsaon ko ni paggamit ang imong mga grasya gikan sa makita hangtod sa dili makita." Ana, testing oh. Panalitan asawa ka. Salamat, Ginoo, nga gigasahan nimo kog bana. Unsaon nako ni pagmahal ang akong bana? Oh, ana. Dili ikay magbuot, ikay mangutanas Ginoo, "Lord, ang akong bana purting palahubuga, unsaon man nako paghigugma?" Ingon sang Ginoo, "Hala, atiman na lang og magsarasay na aga kaya aron dili matumba." Ah, ana. Nya mangulata man, Lord. Ipakulata lang imong naong aron mahimo kang agianan sa iyang kalipay. Ah, malipay man ang hubog nga mangulata. Oh, na, gikulata ka, hubag na kay kag naong. "Ginoo, buwagan o dili?" Unsa kay tubag sa Ginoo? "Till death do us part." Ah, ana na siya. Nya mosunod ka sa Ginoo, dili? Tanawa, di ba nagsige na mo no, di mo daw, di man sa nasiyag, di man sa guna Ginoo gud, bana man na, di man na Ginoo. Pero ang commitment baya nimo pagkasal ninyo, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Didto baya ka ni commit anas Ginoo, dili baya sa imong bana. Di ba? Di biya sa imong asawa. Nya karon kay ang imong asawa di naman mo commit ana, ang imong bana di naman mo commit ana. Ikaw nga gusto gyud nga mudayeg sa Ginoo, sa may imong buhaton? Remain faithful to God. Dili na between you and your spouse, but it is a commitment between you and your God. Ana siya. Ako bitaw sa akong pagkapari, naa man jud ko'y commitment sa obispo, naa ko'y commitment sa isig nako kapari nga mag-igsuonay gyud mi. Na may panahon nga ang desisyon sa obispo sakit, sakit ba? Sakitan ko. Naa say usahay nga ang comment sa akong isig kapari, sakitan ko, maghilak ko. In my 19 years sa pagkapari, kadaghan ako nakahilak sa desisyon sa ako mga superiors, sa obispo, sa atong mga kaparian. Gisakitan ko, pero I will always end up saying, "I will obey. I will love." Unsa may mahitabo igsulti nako ani? Ah, relax na kaayo. Perte na ka-relax. Nya dili na ni commitment nako sa obispo, di na ni commitment nako sa akong isig kapari, ako na ning commitment sa Ginoo nga I will remain obedient to the authority hangtod matapos ang akong kinabuhi isip pari. This is the meaning of my priesthood. Obedience, chastity, and sa pailain, poverty. Ah, nya, magantos ko ani. Sagdi lang. Nga naman di ay, makahalin mangyapog slot. Ah, di ba? Awag magantos ko, malipay sad mo. Oh, di ba? Ah, tanawa, oh, di ba na natay halin? Ato gining i-appeal kay mao man ni ang hinungdan nganong nahimo kong pobre. Ah, ang atong halin sa SBF DAG 1,287, medyo hinay ang iyang halin nya, napay 58,713 nga slots available, tag 500 ni para ni sa atong kumbinto. Ang ato sang sitio, ato naman tong gi-increase, nahimo namang 64,000 slots na natay halin nga 38,324, napay 25,676 slots, tag 100 pesos per slot nga available. Nya ako sa ning gi-challenge, 300 slot challenge, kay ang budget nato kada balay mga 30,000 man. Oh, naa na sa tay nadawat nga usa ka 30 slot challenge. Oh, di ba? Pakpakan nato ang mga namalitan. Kani sila, di man gini ang kinatibuk-an nilang kwarta ang gipalit, pero okay na kaayo ni. Nya ang atong kuan, ang atong kanini ang DSAP investment slot, naa pay 28 ka slots nga available. Ako lang ning hisgutan kanunay kay kining atong pagtabang sa simbahan, ekspresyon ni sa atong pagdaig ug paghimaya sa Ginoo. Atong paninduton ang simbahan, atong tabangan ang membro nato sa simbahan nga nagkalisod sa ilang kinabuhi. Aron ang Ginoo malipay, kay matod palagi niya, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat ngari kanako. Katapusang lingi sa imong tupad, ingna, di ta manghunong og palit og slot. Ingna gyud nya. Sige, manindog na ta, mga buotan.